Samtang sa mga detalye sa mga balitang regional karong hapuna, mga kaamigo, inahan uman sa ang unom kaadlaw nga batang puya. Patay uman kining gilamoy sa kalayo ilang panimalay sa Dipolog City. Alang sa dugang detalye sa maong balita niya, report. Balita sakto sa walay swerteng nakabsan sa kinabuhi ang usa ka inahan uban sa unong pagkaadlaw nga anak uman gilamoy sa kalayong ilang panimalay kagahapon sa mailauna 30 sa kadlawon sa barangay Sikayab, Dipolog City. Gila ang inahan nga si Liza, 16 anyos, din baguhay pa lamang kining naganak. Subay sa edisyal nga impormasyon, usa ka lamparilya ang gamit sa biktima, isip suga silang palay. Tungod kay ana sa bungtod, naimutang ang ilang balay. Gingong naglisod ang mga bombero sa pagpalong sa galayo, rason sa pagkaugdaw ni ini, lakip na ang mga biktima. Huy-huy, ang baga sa banal yang diuli kini sa langa panimalay, di ka nanagata, tungod abo na lamang ang iyang asawa o ganaka. Paspasab gani paabot og pasurang tabang ang barangay, alang sa pagplastar sa patay lawas sa mga biktima. Kalabot ni ini, nagpahimagno karon ang BFP, kakon mo gamit og lamparilya, ibutang kini sa saktong butanganan. Saktong balita ni kaamigang Jocelle Lagumbay sa 104.7 The Zambi Music Best Radio Sakto Pagadian. Sa pikas-aping sa balitang regional, usa sa mga kongresista dismayado tungod walay gihimong halaom nga investigasyon sa pagkamatay sa 90 ka mga individual uman sa nitabong landslide dito na pita sa Baco, Davao de Oro. Kaamigang Waljane Duilaga, alang sa dugang detalye. Balita sakto sa Apo. Dismayado karon si House Deputy Majority Leader og Access Representative Erwin Tulfo tungod hantod ning kasamtangan wala paghihapoy nilihok aron maghimo og halawom nga imbestigasyon may kalabutan sa pagkamatay sa 90 ka mga indibidwal human sa nahitabong landslide sa Maco, Davao de Oro ning milabay nga buwan. Sumala pa kang Tulfo, nagtuo siya nga mulihok gilayon ang Department of Environment and Natural Resources o ang Mines and Geosciences Bureau sa pag-imbestiga niini, apan wala gayud. Nasayran nga ni suporta si Davao de Oro Second Representative Ruel Peter Gonzaga sa pagduso ni Tulfo sa usa ka resolusyon nga nagpasikad nga imbestigahan sa kamara ang maong insidente. Apan nasubo si Tulfo tungod wala paghihapon kini giaksyonan sa Committee on Disaster Resilience nga gipangunahan ni Dinagat Representative Alan Ikleyo. Giinsister karon ni Congressman Tulfo sa kadaghanan sa namatay kinahanglan adunay manubag sa trahedya. Ilabi na kay usa sa dakong pangutana kung nganong adunay mga kabalayan sa nasangpit nga lugar ang gideklara nga no-build zone. Ang gihingusgan nga imbestigasyon ni Tulfo, suportado sab sa House Leader o sa pipila ka mambabalaod sama ni ACA Teachers Party List Representative Franz Castro nga naghinaot nga makuha ang ustisya sa pagkamatay sa mga biktima. Saktong balita ni kaamigang Waljane Duhilag, 104.7 DXMB Music Best, Radio Sakto Pagadian. Sa katapusang gunat sa mga balitang regional, ngato ang nahipos karong hapuna mga kaamigo, Cotabato City, nagkasinati og taas nga heat index sa sulod sa duha ka adlaw sumala sa pag-asa. Alang sa dugang detalye sa maong balita niya, report ni kaamigong SM Danilo Pelari. Libuti ang garon sa pag-asa nga nagkasinati karon og taas nga heat index sulod sa duha ka adlaw ang Cotabato City. Sumala pa sa pag-asa sugod kaniadtong Marso 2, nakatala na og 42 degrees Celsius ang Cotabato City. Una niini nasayran nga kagahapon adlaw, subling natala sa mga lugar ang 42 degrees Celsius nga heat index ug posibleng nasinati na sab kini karong adlaw. Subay sa forecast sa pag-asa, posibleng matala sa Cotabato City ug mga adlawa, Marso 5 ang 45 degrees Celsius nga heat index. Nagpasidaan karon ang pag-asa nga magkonsidera nga delikado ang temperatura nga mukabat sa 42 degrees Celsius pataas. Tungod nini, posible kitang makasinati og heat cramps og heat exhaustion, ingon man heat stroke. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.